Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Laila, libat. Traidor ang akong sakit, Laila. Anytime, mahimong mamatay ko. Oh, niya lang atong gipaabot. Ay, babay? Kinsa man na siya pa? Siya si Dr. Beltran, ang imong doktor. Akong doktor? Ako? Siya ang imong doktor. Dr. Beltran, siya nga akong anak. Si Laila. Hello, Laila. Pero di ka na mong mahisgutan sa imong amahan. Ha? Ay, Mga uno na ta, doktor. Una pa sa tong kasabutan. love. Tuloy naman kabutil ang nainom ni mo, oy. Pero wa pagkikisulti na ako. Ha? Isulti? Oh, good. Nag-date good ta. Angay lang nga, magsulti-sulti kita. Pero ikaw, hilo mo naman nun kay ka nga, nagsigig inom din ha? Huwag tayo ang sultihan, Venus. Onsa? O si wa? Huwag kay gusto isulti na ko karon? Waman. Onsa? Pero, love. Venus, enjoy na lang sa pag-inom diha. Okay? Kuan good, naglain pa magbunding akong oron. Ako na ning imnan. Pero, importante nga, magsulti-sulti ta karon. Magplano. Unsa may ito planuhon? Ha, Venus? Ang imong plano. Kinahanglan mo sulti ka na ako sa imong mga plano, Rexon. Wa pa mo ko'y plano, Venus. Unsa? Nakaligot gud si Rexon og Venus da. Pasagdi lang una na sila, ma'am. Dagko naman ang kabaw. Kabaw na sila, unsa ang angay buhaton, ug dili angay buhaton. Pero digoy, Ngano, ma'am Tere? kuan digoy. Si Rexon ba? Ngano man sa Rickson, ma'am Tere? Sulti ko sa mga nakahasol sa imong nahunan. Kay andam ko mohatag og kahupayan yan. Si Rexon digoy. Hmm. Dako na gyud kaayong iyang kausaban. Bitaw, ma'am, no? Sa una, nagkiat lang ang naong, ano? Magsilag tingsi ang si Venus. Pero karon, nausak. Seryoso na gyud siya digoy. Og saputon. Naunsa ka na siya ba, no? Wa ba ka na siya maparok, no? Digoy tabangi ko. Bisan unsa imong patabangan ka na ako, ma'am. Ako gyud kang tabangan. Ingon ta ka anak ka mahal. Onsa? Aw, kuan. Mahal gyud ka, ma'am. Kamo tanan. Ikaw, si Sir Luisito, si Rickson, mga mahal ta mo. Mao ba? Yes. Salamat digoy ha. Kaiga. Kinsa igat? Ikaw, good ma'am. Ikaw ka, may asing pagiday ka. Ay rako kabuang digoy. Tinood. Sus ka nindot. Tinood yun, ma'am. Pero ganahan ko sa imong kaigat, ma'am. Kay refine. Parang refined sugar. Pino kayo ba? Mao ba digoy? Oo. Unya. Tabangan ko nimo ni Rexon. Oh, yes. Unsa may imong patabangan ako bahin ni Rexon? Kinahanglang mahibaw ko kung unsa iyang problema. Mamaulayin ta, Venus. Unsa? Mama Oli, wa pa gani ka musulti na ako sa imong gustong isulti? Wala lagi ko gustong isulti ni mo, Venus. Naunsa man ka?
May gusto kang isulti o kinahanglang isulti na nimo nako karon Rexon. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Pero, nganong may abot mo na si mong hunahuna nga, doon ako'y gustong isulti ni mo. Kay misakot naman ka nga mag-date dinis gawas. Venus, normal naman ang makig-date ko ni mo. Kay, uyab ko ta, di ba? Sige na. Mamaulin ta. Kay, misabot og kalabad ang kong uda. Daghan pa kong hunahunaon. Unsa man na ha, Rexon? Dili mahimong isulti ni mo. Busa, dali na, mamaulin ta. Unsa? Huwag yun misulti si Rickson mo sa mga kasabutan nga double wedding. Kami si Layla o kamusab si Rickson. Wa lagi. Wa magani ko na siya plano. Oh, basin og i-surprise kaniya anang kasala, Venus. Wata na lang. Pero Bimbo, mura na magkukog mamatay sa kahinam diri. Excited na kay ko nga magplano sa mong kasal. Sa akong boda. Ay, lagi. Naibaw ko excited ka. Pero, di mahimong mangisog ka sa pagsulti niya. Og, magpangutana niya bayan sa double wedding nga among giskutan. Ay! Makalagot ba yan? Tita, wa ba'y balita sila si Tito Luisito sa Manila? Ha? Naunsa ka, tita? Misigam ko ng imong mata nga. Nagtutok na ko. Kuan. Naunsa ba ka, tita? Nganong kalit mo kang mipahiyom diha? Kuan. Nalipay lang kung namati ni mo nga concern ka na sa balita bahin sa imong Tito Luisito, Rexon. Aw, natural lang na, tita. Segod ang nautangan ako sa tanan. Mao nga mahadlo ko nga maghuna-huna nga dunay daotang mahitabo niya. O si Layla? Ha? Nga naman si Layla, tita? Dili ka ba rin mabalaka nga may mahitabo kang Layla? Na, bagsik ito bayan na, tita, eh. Mabuhi na to, bisan asa ni mo ibutang. Bagatog naong. Mao nga, dili to ang kabalakan. Pero, kanus ama sila mamauli, tita? Bimbo, Oh, maglaruhay ko na tabi. Venus? Isapot ka? Naglagot na ko ni Rexon. Ay, kapila na kumato silang bahay, pero wapag ko ni Hisgot bahin sa mong kasal. Sa double wedding. Unsa? Og dili na ako makapaabot pagdugay. Kinahanglan mabati na ako gikan sa bakba ni Rexon nga magpakasal na siya nako. Pero, basin og surprise lang yung kaniya, Venus. Basin nagpaabot pa siya nga. Mabalik sila si Tito Luisito din eh. Mao ka ha? Venus, ayaw unhi si Rickson. Kaya basin unyag, maglagot na noon siya nga. Ang iyang sorpresa, imong barawon. Na, Pero, excited na magukong manabi nga kaslo na si Rexon. well, imo na desisyon, Venus. Kamu may uyab. Kamu ginang magsulti, bahin anak. Makalagot mong galing paabot ang balita nga dugay kaayo eh. Murag kabuhiaw na kita ani. Relax lang, good Venus. Imo na ng obligasyon, si Rickson. Kaya ako, focus ko ni Layla. Unsa ba ginang gibati nimo ni Layla? Gugma na gid na. Magugma man eh, umaon sa. Ako na ni Venus. Nagkasabot ka. Bimbo. Ready ka na ba, Layla? Ala, uy. Doktora, kanang ikulbaan mo kung maayo, uy. Wa mo ko kasuway pa doktor gud sukat sa bata pa ko. Ayaw ka balaka. Buhaton ko ang tanan. Nga ma-perfect ang akong pag-opera sa imong mata. And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!